Naggalain-lain ang nahimong gimbuhaton sa mga residente sa Purok Masagana sa barangay Baluan ning Dakbayan. Doon ay nagabungkal og yuta, nananom, ug nagasunod sa pagpamisbisa. Si Marlene Taipin, bisan pa man sa kainit sa panahon, nalingaw gihapon sa pagpananom og prutas nga durian. Gani, layo na kuno sa iyang balay ang iyang ginatamnan, apan nakawalo pa kini ka puno sa pagpananom. Nagtanom og durian. Pila na kabuk imong natanom? Mga 8 or 9. Walo or tagalan na day. Katagduwa man ang kuan. Ang atong mga kabrigada, partikular na sa Brigada News FM, ang mitabang usab sa pagpananom. Dili lang taman kita sa paghatod og balita, nga dili lang kita nila madunggan, dili lang makita sa TV, kung dili makita nila kita personal o kini aron usab nga mapaanindot pod no ang atong relasyon ngadto sa publiko. So, nasutang nakig-alahin usab kita sa City Environment and Natural Resources Office Concenro sa tumo nga mas maamumahan pa ang kinaiyahan. Midunar ang maong buhatan og 150 kapunuan sa prutas nga durian. O kini ang gitunga sa tulo ka phases sa Purok Masagana sa naasoy nga barangay. Base sa atong pag-adto dito sa buhatan sa sentro no sa pagpanguna ni Mr. Val Lastimoso, 150 ni siya ka mga durian no ang variety ani is puyat og muni karon nga ginasugod nato sugdan nato sa pagtanom or ang uban is natanom na. Halos usa ka oras usab nga midugay ang ilang pagpananom. Kapoy man og nabulad sa init, apan mapasalamaton ang mga residente sa tabang nga nahatag sa atong mga kabrigada alang kanila. Pasalamat ko sa brigada nga nagtabang sa amua diri. Sa kanunay itong niagi po, nag-ari po sila, nitabang po brigada sa mua. Nagpasalamat mi nga di mo talikod ang brigada sa mua. I will be a defender of my planet, united with friends. I will save the earth. I will save the earth. Faith Dandoy, Brigada News.